Salamat, salamat Edith. I'm the si Tito Rato, si Tita Rick yan. Si nanay na ara sa luyo. Si tatay na ay meeting sa ilang kapunungan. Mo ni siguro to nga daghang taos kapilya. Sa ilang tong kapunungan. Ay tuod, unsa may ako ikadalit nimo, Lorenzo? Ayun na, ano pa taga dit. Padaw mo doon tako sa Kalinsong, pero alam tikit sa Pantawan mo, ihapit lang ko. Mao ba? Wala may klase ron? Half day ra mi karon. Wala yung nasayo ka ron? Wa ba ko makasamok ninyo ka ron? Wa man. Nirelax lang ko kadiyot dinhi kay karon tataod magtuod ni sab ko. Tuod. Kung kinsa ba ng yuta diya nga gikural? Kana diha? Kay siya no ng yuta. Bago na niya napalit. Kinsang siya no? Kada patag iya sa mga resort hotel sa lungsod. Potensiano Villarde? Ambot kun Velarde pa ng ilang apelyido. Pero marag mao. Kanang doon si anak nga gingalan og Cecilia. Ay, nakailan ni kanila? Iladong mo na sila bisag asa. Ikaw na ka. Dunahan na sila. Bitaw. Kuha na yuta, ano? So kaya plano nila nga kuro na yuta. Mambot lang sa kahapon ang sakit. Ay. Cecilia. Naay! Cecilia na ka na naabot. Muan mo ko na siya din eh. Ipailaila ti ka, Lorenzo, ha? Kwan. Di lang ko magdugay, ha? Sorry rin ko balik din, eh. Ayaw na paglakaw kay ipailaila ti ka ni Celia. Maayo! Hazel! Dali sa kadiri! Dayon lang! Patay. Na Cecilia. Di lang yung ko magpasabot sa... Buang! Ano ba nang gano'ng trans? Sugod na. Ano kayo kape ya? Kata. Hindi po mag... Bumalaki hilo. Ha? Ang lugar mo daw. Maghihilo ito. Pwede ko sa mga kwan na Silya lang. Lugi na lang yung taas. Sabi na po. Jis, ko lang Trans. po. Dali sa kadiri! Dayon lang! Patay. Na Cecilia. Di lagi ako magpasabot sa kulyo. Damo ka? Saan yung gisulti? Wala akong sabot. Di lang ko magpasabo sa akong Pasabot sa kulyo. Tara. Di ka pasabot sa mga ilok. Jatay. Di lagi ko magpasabot sa kulyo. Thank you. ilo ko no. Silya lang. Liga. Di ka pasabot. Magpasabot sa kulyo. Di na Mo na self, ikaw rin ginakadungog. Di sa kadiri! Dayon lang! Patay. Na Cecilia. Di lagi ko magpasabot sa kulyo. Okay. Wala mo ka. Umantag tulog. What's up, guys? Kating bisiya na to, guys. So, happy naman tawa magkapatupi. Wala yung patupi, guys. Ito lagi yung bagaas kong buho, guys. So, mapaging tao yung wala na rin. Balik sa siya sa kong iso, guys, ha? Grabihan na, eh. Pati ng taas na, oh. Tapos din siya pag-iskisan. Ang oras na ito, guys. Samot mo, makuha naman ito, kakuha na, ito kagwapo, eh. Charot. Ito, magpatupi na, guys, ha? So guys, wala na. Ato na pag-skis ang taon, nayawat na ng taon mo. Wala na, pinip ko na ito. Nadi lang utanan ako kung upaw ko personal. Ay, nahinas na, klaro na upaw. Nay, buhok, skillet, no? Siya gilid na lang ang akong buhok. Okay? No. May ito'y komporting isuga, pinalangga sa akong asawa.
Okay guys, wala git. Pwede na yung sinawa no. Hasta sinawa sa kumpaw ni guys. Limpyo na kaya gana. Okay? Ana, kina. So, gana gaya itong kumpaw ni. Sa mo ito kainit na git. Pwede kumpawa.